Mga kapuso, mas mulami na ang atong pagmata matag buntag tungod kay karong Lunes, magsugod na ang pinakabago og labing unang Unified Morning Show sa Mindanao nga makita sa GMA Channel sa tibok Mindanao, ang At Home with GMA Regional TV. Ano ang detalye? Agig pagpasalamat sa GMA Regional TV sa inyong walay puas nga suporta sa nag-inusarang Mindanao-wide newscast nga One Mindanao o sa kabagong programa na sab ang ilusad sugod karong Lunes, June 1, alas 8 sa buntag, ang At Home with GMA Regional TV. Atong makasalo kada buntag gikan Lunes hangtod Biyernes, sila kapusong Argel Relator sa GMA Davao Station ug Cyril Chavez gikan sa GMA Cagayan de Oro Station. Nagkadiyang inilang personalidad ug mga individual nga nakahatag og inspirasyon sa uban gikan sa nagkalain-laing lugar sa Mindanao ang makahinabi nila sa spotlight. Mga kapuso, it's a great opportunity to be part of the first and only unified program in Mindanao. Excited na kaayumi nga makauban mo matag buntag. Atong sugdan ang atong morning nga happy ug positive vibes lang. Layo ni ini, doon na tayo mga personalidad nga makauban ug ilailahon ang ilang other side nga kakuhaan ug inspirasyon. So ang atangan sa itong mga kapuso niining At Home with GMA Regional TV ang pinakabag-ong programa nga hatod sa GMA Regional TV. Mga nagkadiyang personalidad diri sa Cagayan de Oro City, Misamis Oriental ug sa tibok Region 10 ato ang makauban matag adlaw aron isgutan ang mga hot topics. So panghinaot na mo nga ubanan kita sa itong mga kapuso Lunes ka na hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Dini lamang sa At Home with GMA Regional TV. Samtang at home feel sab kamo sa Biz Talk. Kauban si Attorney Resi Rizada, isip segment host kinsa makaistorya ang mga kapuso artist ug inilang Mindanawan. Dako gyud kaayo nagarbo alang kanako ang mahimong kabahin sa At Home with GMA Regional TV since I started hosting for GMA's regional shows 10 years ago. So this program, brings me different sense of fulfillment kay tungod every morning kauban nato ang atong mga kapuso sa tibuok Mindanao, where they get to wake up every day excited not only to hear practical information from us but also they look forward to our insightful interviews with different people. Kini ang labing unang Unified Morning Show sa tibuok Mindanao. Tinguha nga mas mapalapdan pa ang pagserbisyo ug paghatag og inspirasyon sa GMA Regional TV sa mga Mindanawan sa pagpanguna ni GMA Regional TV Vice President and Head Oliver Victor B. Amoroso. Busa, dungan natong atangan sugod karong Lunes sa alas 8 sa buntag ang At Home with GMA Regional TV sa GMA Channel sa tibuok Mindanao. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.